Ang atong tubag sa Salmo, mga igsuon, nagkanayon nga Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Kanimanggong sala, matud pa sa atong unang pagbasa, makauuaw kayo. Muna niingon si propeta sa tuning kasuwat sa unang pagbasa, propeta Daniel, niingon siya, Ginoo, nakasa minimo, nagpakauaw mi ang among mga hari, ang among mga pangulo, hasta pagani ang ato mga katigulangan, nagpakauaw pinaagis pagbuhat og sala. Niya kon ang Ginoo istrikto gyud kaayo mga igsoon og iya gitang ano bang ang iyang paghatag nato sa iyang pagpakigrelasyon. O bisag kaning paghatag niya grasya nganhi nato kung ibase sa atong mga sala. Ambot angayan pabakatang tagaag adlaw, angayan pabakaha nga pasidlakon ang adlaw inig kabuntag, no? Kay mga buangon kay tas tanan, daghan kay tag mga sa nga wa nato makita or wa nato mapakita. Kana bang dili makita sa atong isig katao, pero ang Dios nakakita. Huna-huna, pulong ug buhat. Yang anong ihangyo man tas Ginoo nga ayaw kami tagda sumala sa among mga sala. Kay gipakita man sa Ginoo una ngadto sa katawhan sa Israel nga bisan pas ilang pagkamasupilon, bisan pagkapila sila nagsupak-supak sa Ginoo panahon pa adtong ilang pagsunod ni Moises, nakalabang sila sa dagat nga pula, pag-abot dito sa atbang, reklamo lang gyapon, natagaan sila pagkaon adlaw o gabi, napay tubig nga mitubod dito sa desierto, dangtag mga pila ka tuig, reklamo lang gyapon. Niabot na sila sa yutang gisaad, napildi nila ang tanan nilang mga kaaway, pag-abot na dito, nagsimba na sa mga Diyos-Diyos. Gitagaag nindot kayong gingharian si Solomon, gikan atong iyang papa nga si David, tagaan pagid siya kaalam nga purtig yung grabiha, naghimo na sa noog sa laod si Solomon nga nanguyab o nangasawa na sa siyang mga pagano ug nagsimba na siya sa mga Diyos-Diyos sa iyang mga pagano. Historically speaking, ingon ani kita hangtod karon gibe lingian na imong tupad ing napakaysa karon ana yag mayong isa naa press nimo ing na dayon pakauaw lang tas Ginoo ani wa mga baga gitagnaong sukad pasuna. Ang nakanindot kay ang Ginoo baga sad kaayo ang iyang gugma para nato. Nakaron unsaon man nato pahimos ani sang gugmas Ginoo. Niingon man ta Ginoo ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Unsa man sa atong buhaton, di sad nato tagdon ang atong isig katao sumala sa ilang mga sala. Kamong mga asawa, ayaw tagda ang inyong bana sumala sa ilang mga sala. Mausad ang mga bana, dili niya sige hagtagad ang iyang asawa sumala sa iyang sala. Kinaam sa sala ang asawa. Mga ginikanan ayaw tagda ang mga anak sumala sa ilang mga sala. Kay kita rabano, ang atong ihimong brand sa usa ka tawo ang iyang sala dili ang iyang maayo. Nanglitan ron na kay silingan na ni graduate og engineering, unya nagtrabaho as engineer, ni pasar as engineer. Unsa may mo itawagan niya? Engineer. Karon kay natintal man ang imong anak nga 12 anyos gi-rape man nya imo nang gikiha na priso. Unsa na may tawag nimo niya? Rapist. Pedophilia, maniakis. Amo na itaw nawa na to engineer. Mga nindot man to engineer, ana nawa. Bisan gani pare kanindot ana father ana. Sus kay nireklamo mang imong anak nga sakristan nga gimolestiya siya sa pare.
Hala to ana tawag na pari, payo pari nga sa panatanan diha. Pedophilia, di na kamo tawag niya as father. Mo na gitawag, gitagad na nimo siya sumala sa iyang sala. Unya matud pas Ginoo, pag maluluyon kamo aron kamo kaluy-an sa amahan, ang sukdanan nga inyong gamiton sa inyong isig katao, matud pa niya dinhi sa atong ebanghelyo, mausad ang sukdanan nga akong gamiton kaninyo. Pag manggihatagon kamo o kamo paghahatagan, ibukbo kutob sa inyong mahakgom. Matud pa diri, ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Kanindot ana no? Sa ato pa di ay pulos ta sadaan. Pero unsa itong buhaton? Gamito nato ang taksanan sa Ginoo. Dili ang atong taksanan. O giunsa man ta pagtan-aw sa Ginoo, the more nga daghan tag sala, the more sad siyang muhatag nato og kaluoy o gugma. Lingay mong tupad. Ikaduhang lingi na siya, dili natikatag don isip makasasala. Sige na. Ngamingon siya, unsaon naman ko nimo? Ako nagyug kang patyon. Dili, ato na siyang higugmaon isip makasasala. Kita din makasasala, manggita ako makasasala, kamo makasasala. Pero unsaon man nato pagpakita nga wa ta magtagad sumala sa atong mga sala. Unsaon man magpinalitay tag slat. Kana ra. Pader palit kog slat. Mo ana sa ko gikan man ni sa sadaan no. Ana nya mingon sa tong usa palit sa kog slat pader gikan manis nagpuyo-puyo ana nya karon kay nipalit man kag slat nagpadayon man kas pagtabang sa simbahan nya naa man sa kay sala basin pa basin pa ang Ginoo mohatag sad nimo og grasya na kanang imong sala imo na nang mahunong kanang imong sala malig-on ka nga di na ka madaan na ako na sa koy akong paboritong sala tingali sa akong pagsigig palit og slat kay mo palit man sa kog slat dinhi tungod sa akong pagtan-aw sa simbahan isip dapit diin akong mapakita ang akong gugma basin ang ako sang sala nga sige na kong balik-balik malig-on sa kuani kay bugti ni sa sige sa nakong balik-balik og buhat og maayo bisan pa man sa akong pagkamakasasala. Mao ni siya ang nindot kay natong matngunan kay ang gugmas Ginoo mga igsoon mo buhos gina nato kon kita sad dili sad managana paghigugma sa atong isig kamakasasala. Manindog ta pagampo sa katawhan